So may adlaw sa inyong tanan no niya atong istoryahan kana bitong kanang gusto bitaw ta mula niya kasabanta no kanang galaglaag do to sa asa ra tumadto. So ang point nako guys, tuduan ta mo no, tagaan ta mo tips para kung gusto mo malaag di mo kasabaan no. So kabalo naman tagdaan guys na automaginik ka ng mga stricto dyan na sila no, in terms of mulaag ta no, walay ginikanan na masuko pag mulaag ta no. So tagaan ti kag pamaagi kung gusto ka mulaag. So imong buhaton kung gusto ka mulaag buanga ka panlimpyo sa no, tamad na gani kay kamulaag pa jud ka buanga ka no. So imong buhaton una is manlimpyo ka para sugtan ka buanga ka no, panlimpyo sa no. Mamala ko sa kama, hoy asa naman po ka, sige ra kag laglaag ay kabala ka ma, umana ko tanan sugo nimo sa ko umana ibuhat na nako tanan panlimpyo, paglungag, pagluto, pamalingki, humana tanan. O sige, okay naman de. Ay sa, naligo ka? Laglaag ka niya, di ka maligo? Do. Ay, tama din po maligo naligo. Kaligo sa. Ingana ka simple choy, no? Simple ra kay no. No. Kung gusto ka malaag, panlimpyo sa, no? Para sugtan jud ka diretso, no? Pero kung gusto ka malaag, kaligo sa, no? Ang laglaag man ka na wa kay ligo. Kaluod po nimo eh. So kanay sunod na imong buhaton guys, kung gusto ka malaag, effective po ni siya, no? Kana bitong istoryahan ni imong mama, kana bitong story mo about sa problema, kanang gusto niyo paliton, kanang asa mo adto, ana kun istorya ba kay para ganahan po nimong mama, no? Para kung gusto ka malaag, sugtan ka, no? Effective ni siya guys. Kaya nakatry na ko ani, no? Dako kay tag problema nak ba? Low budget na kayo ta. Mao gani ma. Dagan kita problema mo do. Wala kita pambugas unya ma. Wala ko mabi. Sige laag na lang sa. Susunod ni mo buhaton guys. Kung gusto pagtai dali eh. So kung gusto ka mulaag guys, imong buhaton isa po ni sa kung ganahan jud kisa nako na technique no. Ipinagbabawal na technique no. Munang ginabuhat ako kana bitong gusto ko mulaag niya. Di na ko iingon kang mama, no? Kanang gusto ka mulaag pero lahion nimo mo rason, no? Kana mo adta. Kana bitong adtuan kay mulaag ra ka niya i-rason kay maghimo o project. Muna na akong style guys na kanang gusto ko mulaag niya bad timing kay ko. Kana i-rason bitong na ako na maghimo lang project man dito sa akong classmate. Pero manhiman, mulaag na dito sa biwok. Especially ako, nga na dyan akong ginarason ka ng gusto ko mulaag, pero lahi akong iingon. Okay, say, di mo ako mulaag, so akong gusto kayo, mag-computer lang ako, mag-dulag, Dota, pero akong ginarason na usahay. Mingon akong mag-game sa akong project dito sa unahan sa classmate lang. Pero ang unahan din, na dito computer. So, kanin sunod na ako na technique, guys. Mo po ni ganahan dyan ako sa tanan, guys. Mo ni isa sa ganahan na ako na mga technique para makalaag ko. Siyempre, mga parents, di man kita sugtan pag mulaag kita. Especially si mama, pag ako mulaag, di man dyan ko sugtan. So, kani akong technique, guys. Dapat kailangan ka o extra income, no? Extra money para mabuhat niya mo akong technique, no? Muna akong gibuhat na technique. Mulaag sa ako mabi. Asa naman po ka maadto? Sige na makaglaag. Kasi may mga kauban. Mga classmate mo na ako mga kauban ba? Laglag lang good me good. Sige na makaglaag. Uy, sige lang good. Palitan bito tikagpan baguli. Sige. Laag lang. Daga na ha. Kanan Choco German. So katong mga style na ako guys, effective jud sa kuha guys. Kung ba hindi effective sa imo, i-try ra gud. Sa tanan jud na ako na technique guys. Mo jud to ang effective jud sa kuha sa tanan. Katong mga technique na ako guys, kung dili jud to ma-effect si muha. Nya gusto na kay ka mulaag, nya uga na kay ka. Buwang kung gusto ka mulaag, ay na nang pananghid. America, half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my